Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, patay ang usa ka magsisibya human lubaa silang dapit sa barangay Himok Tungod, lungsod sa Mabinay. Suspek mitahan sa kapulisan. Si Chelo Valiana sa report. Nakabsan sa iyang kinabuhi si Ray Blanco, hingkod ang panuigon, komentarista og taga Baay City, dihang miabot na ang biktima sa tambalanan. Sa investigasyon sa kapulisan, giingong mibisita ang biktima sa panimay sa igsoon sa suspect nga si Charles Amada. Apan giingong mibutho sa likod ni Blanco si Amada ug kalit lang midunggab sa biktima. Samdan sa liog ang biktima, gisuwayan pa pagda sa tambalanan si Blanco apan nakabsan kini sa iyang kinabuhi. Voluntaryong mitahan ang suspect sa kapulisan kinsa pasakaan og kasong murder. Nasayran kaduhana na sikop si Blanco sa kapulisan tungod sa mga kasong libel o cyber libel nga giatubang sa biktima sa lungsod sa Mabinay ug sa Baay City. Matod ni Police Lieutenant Colonel Roland Lavisto, PIO sa Negros Oriental Provincial Police Office, nga aduna nay kasungian sila si Blanco og Amada. Sige siya kahagit nga, muna ako diha, nagsulti man kahaka nga imo kong patuluan og dugo. Sige man ako diha, tinudan na imong isulti, kaya man ako da sa inyo. Oban ni Clans Gabutin og Rod Prado, Chalo Valiana, Balitang Bistak.